So sa ka. Cleo! Di ba happy naman yung anniversary ni Ryan? Unya, unsa man? Na may plano? Wa palagi, Jane. Nga naman. Huy girl, first anniversary na ninyo. Dapat bungga na, no? Uy, igo ka mo ng upo din ha. Nakay problema, girl? Napakuan lang ko ni Ryan, girl. Mura naman siya kuway kanan ako. OMG! Hahay mo, Cleo. Sa kadaghanan akong nauyab nga halos di naman gani maihap. Nakailan na gyud ko sa mga batasan ng mga lalaki, no? Lahi man si Ryan, Jane. Lahi good taon. Tan-aw na nimo girl, oy. Pero ang mga lalaki ron, parihas na og batasan. Ayun lang sa timpang pagsunod ti anak, girl, uy. Buwagin na lang na si Ryan, girl. Nya, ihatag na lang na nako. Joke ra, uy. Di na ko na yun akong best friend, no? Jane. Unsa? Saan ako, Ryan? Parang maabot naman sa ingon ini ang atong sitwasyon. Pasalawa ko, Cleo. Pero, di ako gusto nga mag-antos ka na ako. Wa, isa. I just need space. Space? Pero nga naman, pasabta ko, Ryan. Sige, arin ako. Ryan! Gininunod ko ni Ryan. Pila na kasimana nga managkit siya napakita na ako. Kumusta na ka siya? Ganong nabuhat mo to ni Ryan ako. Hapit ni noon ni sa katulig. Di pa siya nakabuhat o pagpasakit na ako. Kalain ni Ryan, uy. Sa may saan ako ngayon kung giingon ini. Dili ka, sakto si Jane. Ganailain si Ryan, mauna kabuhat siya na ako ini. Dili lang unta. Dili lang unta. Cleo? Naghindok-tok ka man, good. Unsa man, may wa kay plano mo gawas sa imong kwarto? Di ka po ko, ma. Na kay problema, no? Wa man, ma. Mahimo kang mulimod na ako, pero ang nakita ko sa imong mga mata, ang dili mo ikalimod na ako, Cleo. Unsa man, may isumbong ka? Gapuwag naman ni Ryan, ma. Unsa? Kaya nga naman, nag-uwi pagani mo atong usang simana, unya karong buwag na mo. Unsa may rason nga nagbuwag man mo? Do ako kahibaw, ma. Unsay wa ka kahibaw, good. Uyab mo, pero wa ka kahibaw og unsay rason kung nga nung nagbuwag mo. Uy, unsay ko ng klasya sa relasyon nga wa man ka kahibaw sa rason. Nananayo na paghilak-hilak diya. Kay ang nga imo nang hilakan pa. Dili siya ang saktong lalaki nga imong hilakan, Cleo. Pagmata sa kamatuuran, oy. Ha? Daghan pang mga lalaki nga mas maayo pa. Mulabaw pa niya. Busa ayaw paghilak. Wa na hinungdan nga hilakan mo ka ng tawhana. Isa man ang nanawag. Number man ang nakatatag. Ako na lang ang tubagon. Masinong importante ni. Hello? Hello, Cleo! Jane? Kumusta na, girl? Nag-usap di kag number? Hibong mo lang tagin siya nanawag, uy. Okay ra ko, girl, uy. Ikaw, kumusta naman ka? Okay na taon, girl. Bisag unsaon, gwapa gihapon. Ay, wapag ka na usab, no? Ay, da! Di na ko mausap, girl, uy. Ay, tuod ay, girl. Naikalingawan sa atong plaza, ugma. Unsa man, maglaag ta?
Da, ayun na lang pabalibad ya, good. Ikaw, no? So ka nagbuwag mo ni Ryan, di nakahapit mo gawa sa inyo. Kuan man good, Jane. Busy lang ko. Sa diha, busy ka dyan. Basta, ugma, anhaon ka sa inyo. Jane. Recorded by Radio Mo TV. Kana sad og powder, girl. Uy. Ginoo ko nimo girl. Uy, daghang gining tao diri kay diskuhan good. Asa pa kita og disco nga kita rang duha ang tao. Ay, ang butong kid mo, Jane. Uy. Dali girl, napipiliiran mo. Hoy, Ray! Hi, Jane! Ray! Kilala mo sa kong friend, si Cleo. Cleo, si Ray. Hi! Hi, Ray. Friend ka ha? Sure. Kisa man ka rin? Oh, Ray! Ikaw? Ganun yaman ka? Pasaylo ako kayo kung nianay ko sa inyo nga wa magpaibaw nimo. Kuan ang good. Mangayo ko og number sa imong cellphone ni Jane. Pero di mo ko siya mahatag kay tingali ko na og masuko ka. Manggiyan na lang kung gitultulan sa inyong bahay para ako na lang ang personal na mangayo sa imong number. Mao ba, Ray? Naunsa mo sa ni si Jane, uy. Yago-hago pa man kaniya o pare. Okay naman ko, Cleo. Ako man sa namamugos ni Jane para hindi na makakita ko nimo. Sugad ato magkakita ta sa diskuhan. Wala kita nawa sa kong nana, Cleo. Ray, unsipot ni mong ipasabot. Di man siguro lain nga may gugmo ko sa usa ka babae nga parehas nimo. Ray, Unsa girl? Nanguyap nimo si Ray? oh girl, Unya, imo rin gisugot. wa man ko nitong bag-ato niya, girl. Uy, nga naman? Di pa ko sure, girl, uy. Lumusod og relasyon. Hahay ni mo Cleo. Kaya nasakita naman ka, di nilang kamusod og ingon anak nga relasyon. Itry sa gunog open ang imong heart sa laing tao, girl. Jane, Cleo, mangamusta lang ko sa akong gingon nimo. Kung napabukit chance. lain sad kaayo umulimod ko sa akong gipati di ni mo, Ray. O, Ray, dako kayo ka og chance na ako. Ang buot ni may pasabot kayo nga. Gisugot na ko nimo. Ulagi. Yes! Yes! Thank you so much, Cleo, ha? Ngayon wagi kong gisugot. I love you. I love you too, Ray. Ayaw ba ko pasakit niya. Magkalaon ka, Cleo. Nganong kidaman ko nimo din sa plaza, Ray. Gusto ko nga masulot ka, Cleo. Oh, Sabi mo, sukad nga nagkauyab ka. Bisag asal ta mo adto. Kuyogid mo ni Jane. Nung nakaunang ako nga, isupresa ka o daddy ni sa plaza para sulo ka na ako karang adlaw. ikaw pa. Sweet ra kaayo ka na ako, ha? Basi nga magpangita ko aning imong ka-sweet. Ano di ba? Di mo sa kumuha ni mo. Promise? Dili ka mawa na ako. Promise. Dili ko nimo pasakitan. Yes, promise. Dili ta ka pasakitan, Cleo. Isaad ko na ni mo. Kadagan sa tao diri sa mall, girl, uy. Sige na lang, good girl. Unsaon, things will do man. Jane? Di ba si Rainbow? Asa girl ba? Oo, si Ricky to girl. Oh, hala? Nasi kuya na babay? Saman ka na iyang kuyog, Jane. OMG! Hindi ka uyab na sila, girl? Tanawa na kayo, oh. Sweet kayo sila.
Wala, ina sila pa diri sa itong nahimutangan, girl. Uy, ikaw na kanyang yagian, girl? Namuragwa siya makailan mo? Pansagod na. Makakon siya. Pasaad-saad pa siya na ako nga dili ko niya pasakitan. Kunya karon. Kapaan na siya na ako. Pahala siya. Damdamin kong ito sa'yo, di lamang sa'yo. Nagpawagid ni Ray. Sakit para na ako nga pinuangan og usa ka lalaki. Ngawa man unta ko ni pinuang nila. Pero bisag sakit man ang ilang gibuhat na ako, nagpabilin ko nga nagmalig-on sa kinabuhi. Sa mga lalaki nga kusog magbinuang og babae, hinay-hinay lang in taon mo. Kay wa mo kahibaw og unsay samputan sa inyong mga pinuhatan. Basi maabot ang panahon nga kamo na sad ang pahilakon og babae. Dini na lang kukutob og daghang salamat. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Magda mga gala ang kagay ni Cleo nga taga Cebu City. Ubang sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalaan, bakit kung sino pa? Sino ba iwan nang di alaman? Dahilan bakit kung sino ba? Among kaagigibatan ni Dua sa radyo ni Jurasiel ta partners na Lani ug gabos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamuusap bangay gala mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing taagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handimanan sa kaawit karaf RMN Production Center Studio 3rd floor Jose Martinez Building Usmea Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ngayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining sikat na kayong tulumanong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Nika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, You Are My Song. Recorded by Radio Mo TV. Si Conan, padung din eh. Maigling ha? Itago pa yun niya yung cellphone. Kinsa na yung ka-chat? Tiyab mo? Dili pa. Dili pa. Pero kung makadaag niya isi di ha, kilig na kayo. Nalang pagbuot. Nanguyab na siya ni mo no? Nga, wa pa makibuot. Di, gani ka kamaong manublay sa mong buhok. Mo nang dili ko ganahan mo share nimo kay nawayon kayo kanako. So, uyab gilito ni mo. Dili pa lagi. Pero naanami sa getting to know each other stage. Wow ha? Pero sa layo pa ko, samtang nagpadung ko din eh. Klaro kayo sa kong pananaw nga, murag, magisi na ng aping mo sa sigig, smile. Nagkatubang sa mga cellphone. Unya na dito na mo uyab. Hala no, dili pwede kikilig lang ko. Ikaw magani lang magkikachat-chat. Pero wag yung pumutog anak ko kung kinsa na. Ano nga itong kanti? Utog na Mr. Chata mo. Ha? So, wag pa mo magkakita anak? Papoy, huwag ba sa plano? Oo, ha. Piling gwapo sa kita, no? Di mo ako feel good. Wala nga, mag-ipugos na ko kong self. Ma-fall pa lang ko niya, inuwan ako. Umigkita na mo. Aulo, kasi siya. Har-har feeler. Di lagi ka kadawat ng gwapo ko. Imo kung gipaanin sa inyo kay ingon ka magmobimar yata. Pero imong naong pirmi ang imong phone. Ganina pa ka. Kinsa naka-chat nimo? Ay, sorry, day. Sorry, gid kaayo. Kinsa lagi na? Carly iyang pangan. Chatmate lang, good. Ha? Di mo sa kakita ana. Dating site ra, day. Mao ba? Tanawa daw ko. Why now, uy? Ha? Kasi yun na Wa siya magbutang og picture sa iyang profile. I mean, nagbutang siya pero dili gid ang now. Uy, kawayok mo ana. Dili man. Kaya ba sa ko magbutang gid naong nako? Naa pa lang ini makailan ako. Lahi nga naong ang akong gibutang.
Pero away ning duha ana. Kibaw kung mag-grab photo ra yung profile o kabos siya grab photo ra pud ako. Oo niya akong makikita. Di tingali uy. Murag tanaw na ko chat man gini kutob amo. O niya, wala lagi invested kay kanang tawhana. Naklaro man daing nga wa may padulngan. Ambot ba day uy? Wa ko kasabot. Feeling bitaw na ako no. Gaan ka akong pamati niya. Mura bitaw close na kaayo ni. Karon pasab ko ana da. Well, good luck ni mo ana. Naunsa man kanika. Wa man kay laing gibuhat. Sita malagatubang yan yung cellphone mo. Wara ni mauy. Nga, wa go town. Madahagwa. Nga kada atubang ni mo anak. Sige kayo malagbisi. Murag kiligil kayo ka. Sa man si Conan ano? Ma, ngano kung si Conan man imong nahuna-hunaan? Oh, dili day mo uyab. Ma, best friend raming Conan uy. Oh, sa gudi ay. Abi manggod na ako. Level up nga anay mong inyong friendship. Wa, ma uy. Dili sa mahitabo nga level up na mo ang among friendship ma. Kay sungugan kay itong tawhanan ako. Basig magpatagad lang. Ma, Kaysa kung tanaw, dako gusto ni mo si Conan. imposible ma. Dili siya makagusto na ako kay dili ko niya type. Pero type ni mo siya. Oh, ma. Noon sa mong ko. Ano mo ko makatubag sa pangutanan ni mama na ako kung type pa na ako si Conan? Dili ka pangtabon lang niya akong chat-chat karon mawasa ko na si Conan. Recorded by Radio Mo TV. Maura gani mo gitawag na ako aning orasa? Kay dili ka makatug, tungod yan ay nakasama ko si Muhuna-Huna. Og ka na, mao si Conan nga imong boy best friend. Oh, Ngano di naman kamutog aniya sa imong na-feel? para unsa? Para ma-friendzone ko? Nabit ka chat-chat, day. Og nakaila na kay ko adto. Bisag tanos awa gyud toy babae nga seryoso bisag usa. Pero at least, wala kay angay mahayan, diba? Kay, nasulti naman ni mo imong na-feel. Day. Doon na kayo sultin ako? Oh, Masam na? kumusta na mas imong ka-chat? Maurag yapon. Kuan, wag gid ka makagusto niya? Tepa. Amo na kung ikaw may naisultin ako. Ano ko daghan naman hiningi mo pangutanan ako? Kuan, Ang tinuod. Kung namagod ko yung babae nga nagustuhan, dugay na. Di pa lang ko makahimos pagsulti niya. Ang tanaw mo ko niyan ako, chicks boy. Pero kung magkakamim gani, tarungo yun ako siya. Isaad yun akong di yun ako siya pasakitan. mao ba? Oo. Saan may isulti naman ba? Wala eh, wala. Kalimutin na lang to. Si Carly, ang akong ka-chat. Nag-chat man? Uy, kataas pa niya ni-chat? Saan man eh? Nakabasa ko hindi. Unta, makasulti ko ni mo in person sa akong tinuod kang gibati diyan ni mo. Pero unsaon, nakutob ramang gutas chat. Gustuhon man akong magpailagi mo. Pero sa akong tanaw, dili pa man ka ready magpaila sa imong kaugalingon din hinako. Kay kung ako'y pangutan-on nimo, ready na kaayo ko. Naghuwat na lang bitkus imong go signal kung kanus Mas maayo tingali nga makikita na lang ko ano akong ka-chat.
Aron sa ingon, ma-divert na kinang ako na sa lain. Kaysa magsigo ko na una ni Conan. Masakitan ako. Sure ka makikita na ka, ana? O lagi. Pero, base ninyo, kung saan ka, ana, ha? Dili lagi. Di ba sa ko makikita nga ato ko mingaw nga lugar ko? Mao mong sabot nga sa plaza may makita. O niya, dili ka magpakuyog? Ayaw na, okay ra ko. Okay. Basta, panawag lang ha kung doon naman ganin mahitabo. Yes, Nay. Ayaw ka bala ka. And thank you. Asa man ka siya? Nag-chat ko na nga ni anak ko din. Na anak ko, naka-white nga polo. Mauna tingali na siya ka na naglingkod. Si Carly na tingali na. Carly? Sorry, miss. Di ko si Carly. Ha? Sorry. Binakog. Oh. Ikaw? Ikaw si Carly? Conan? Oh, ako, Nika. Ako ang dugan mong gatchat-chat. Wala ko magpailan mo dayon kay base yun yung imo kong ibasted kung ibaw ka. Pero ako mag-expect ha, nga sugtong ko mo dayon. Of course, karon nga, nakailan na ka na ko. Siyempre, nguyab-gabong ko mo. Conan? Ang tinuod ni ka, mahal di ka. Lugay na. Pero ambot pa. Nga nang mapayot mo basta ikaw nang akong katubang. Karon nga nahibaw na ka nga si Carly di ay ngayon ka chat-chat. Kaya ako di ay ngayon best friend. More na yung reaction. Hala, kusog na ko. Sorry. Nakalitan man ang gud ko. Huwag ko magtuho nga ikaw di ay. Paano hinuon ka? Okay na eh. Pero sakit na bitaw. Gani, kusog-kusog dito. Sorry ha. Ikaw mang good. Imo ko manggil kung di pa antos good. Ha? Ang sa'yo buhat mo ibasabot. Ha? Mahal sa kunin mo no. Oh, Uy. Di bigyan siya mutugan. oo na. Dili pa ba good day obvious? Naimang higayon nga. Gusto na akong patuon akong self. Pero may good ko rin mong alam good nga feeler ko. Maong dili na no. So, ikaw, kita na? Pansa man na. Panguyab na na? Oo, man. Sa gusto niyo, matug sa inyo? Ayaw na. Kinibaw kong manuhog na to sa mama na ako. Pero, okay na. Gisugot na tika. Yes! I love you, Nika. I love you to, Conan. Chicks boy sa akong mag-ila, pero mapinangdaon o grabe kong mamahal. Now, we're happily married with 2 kids. Dili na lang kutob o dagang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No, ito mga hikalang taagi ni Nika nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga naguluhan. You are my soul. I love you, Tess. Frederick, Mani din Tess. Love di ka. May chance ka ako. di lang sa tanang uyab-uyab, Fred. Uy, may eskwela sa ta. Masa mo na ng uyab-uyab? Ibitaw na to, pasagda na to pag-eskwela. Bisag uyab na ta. Sorry kaayo, Fred, ha? Di ka na ko mahimong sugtun. Aw, kung makapaabot ka, ini-graduate na tupuhin, sugtun ta ka. Bantay ha. Paaboto na ko na.
Bastid, di ka? Tadi man sa inyong nga bastid, good bay? Di pa lang sa ganahan nga mag-uyab-uyab ni. Ako ba di mo bay? Ngita kaglain. May dagang gwapa din sa itong skulahan. Di ko ba yun? Si Tiso gid nga akong ganahan bay. Nya. Kapaabot ka nga. Unya na kanya sugdon, hindi kahuman na itong skwila. Bahala na, basta paduro na ako siya bay. Tess, kumusta naman ito akong ginganin mo? Ang unsa man? Ikaw ha? Yung tanon kay kada. Ingon ba ka ha? Nang kung mag-graduate na ta, imo na kong subpon. Nga, ni-graduate naman ta. Ug high school. Unya, subtan ako yun. Huwag ka malimot sa Malimot ka ako nga, nagpaabot, manggig ko iningigayo na. Frederick. Unya, ansa man? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Pagtorong ba? O, lagi, uyab na ta. Yes! Salamat, Tess. Ay, Nano may uyab? Di kaluyan taon, bay. Pwede sana kong antos ba yun? Imagine. Bitaw. Live ba yato ba? Awan sa man? Asa di ka maskulag college bay? Kuan bay? Ako lang yung tanaon, bay, kay mag-agad ako nilang mama bag papa. Mau ba? Ikaw, asan ba yung eskwela? Sa San Carlos City ko, skwila bay? Sige bay. Kaya ako ini, mag-agad pa ko lang mama papa. Unsa pa? Dili ko mag-eskwela? Pasiluwa ko anak. Nga di ka mag-eskwela o college. Sahod magod, hapi kita sa kwarta. Huwag na pa'y mga manghudi mo nga nag-eskwela. Standby lang una ka sa ato, ha? Sige lang, pasin ka lang sunod tuwig, eskwela na ka. Sayang ako, dili ka maka-eskwela. Lagi. Hindi ko tayo eskwela college, pero may kagasto sila papagod. Antos lang sa, basin sunod tuig, maka-eskwela na ta. Ay, kalaay ba ng kinabuhi ay. Ikapoy ng pagsige standby sa mo. Ito mangita kong trabaho ini da. Masap ka may trabaho. Mado kong Cebu pa. Kano ba ibulan na ka sa ato? Ikapoy ng pagsige standby din sa ato pa eh. Mado na lang kong Cebu. Mangita kong trabaho dito. Isam si abtan mo dito. Mga ilang kong tabang sa akong mga igagaw pa. Ya, makadumdum ka kasi ila. Nalimot ka pa nga, nakaadto naman ko sa akong mga igagaw dito sa Cebu. Oo, no. Hala, sige. Atok si po. Salamat pa. Final na gid imong desisyon. Otis, buhaton lang kong Cebu kay maram gyapon. Magsige kong pundo din sa ato. Nga, di man gyapon ko mag-eskwela. Mangitang lang kong trabaho dito sa Cebu. Sige. Nga pag-amping ba dito kita? Otis, ikaw sabi niya pag-amping ha. Ay, wala pangitog lain mo. Di na may tapo, uy. Love ba kayo, di ka? Salamat, Tis ha. Huwag pabutang akong pagbalik. Recorded by Radio Mo TV. Ya, ang akom din ba po yung agaw ni Abot. Sabi ato, magaw kay kalit mga ni Cebu. Ay, gilaay ko dito sa amo gawi. Maunyanin na lang kong Cebu kay mangitali kong trabaho. Amo ba? Ya, sa mga trabaho ay mo gusto? Abisan unsa lang daw. Manager, gusto ka? Saba manager ka karon. Magkita ka human si school. Joke lang kami. Ikaw yun. Kwan, nam ko kailaga, Kwan, trabaho og pabrika. Ako na. Sunod ka. Sige. Okay ko, ana. Agi. Bangan ka nga, kasunod trabaho. Salamat kay ikaw. Salamat yung taon mo nakasuod ko trabaho din sa Cebu. Magbinuutan ng likod eh. Aron makatabang ko nilang papag mama. Ya, musta mo trabaho ka? Okay raman daw. Kaya raman. May nun ka. Pag binutan ang taon, ha? Magdugay ba ka? Oo gaw. Ikaw, umulit trabaho. Saban, kuya ka na mo. Asa magaw? Laglaag, tagod. Aram ka uyab ka ba? Sige, magtrabaho. Uy, huwag kayo lingaw. Na, di lang ko ana gaw eh. Pwede ko kung gusto nga makasa ako sa uyab. Hey, hani kayo uyab ka? Na, gaw eh. Tuwa sa Negros. Mo ba? May asaman, di ka kuya ka mo. Di lang ko gaw. Kamu lang. Gigi, kami lang.
Dali as panahon eh. Walang ginahibaw eh. Duha nang di ko katuig din sa Cebu. Ang gusto, manangin ko sa among labaw. Mapauli ko sa amo. Kaya gimingaw na kung nilang papa, mama. Ilabi na gid ni ETC. Gusto na mga bay, eh. Moro gyapon ba yoy? Ha, pre-direct gyapon. Usabin ka ba, eh? Ha? Sa mo tingin gwapo? Love you. Di puti ka mayo, bay. Sabi ay, ikaw, you know. Ay, bay, storya lang yata pag-usaba kay mato ko ilatisi. Hiningaw kong tisi eh. Bay. Wala ka mahibaw ba hinitis, eh? Ha? Kinaunsam din sa tisi, bay. Ha? Nahunong man og eskwela, bay, kay namabdos. Unsa? Pasaylo ako, Fred. Tinuod gede nga. Namabdos ka? Oo. Huwag nagkasa ako sa itong relasyon. Abig na ako, hapig ka na makahuman sa iyong pag-eskwela. Pero, lahi madig ako naabdan. Nahunong ko sa akong pag-eskwela kinamapdos man ko. Kinsay amahan sa imong gimabdos. Akong classmate. Pero dili siya manubag sa iyang gibuhat na ako. Usa? Ganun di man. Kaya gusto man siyang muhuman sa iyang pag-eskwela. Ug ang nakapait, kaya gipalayo siya sa inahan ako. Gipabalhin siya sa Bacolod. Ug ikaw? Ambot. Pagkatawon ko na lang ng bata, naway ilhong amahan. Tisi. Ay, botolya pa. Ayun ang baso. Hindi na ko bay. Lipo naman ko bay. Sobra mo ko yung trabaho, ma. Ha? Wala di ka mo skwela eh. Ay, nauno ba, eh? Kay, may kwarta mong... May kwarta. Ginikanan may kwarta mo nang... Pero ano narbaho na ako. Oo ba? Okay na ba? Okay na, di na ka mo inom. Uyugi lang yun ko ha. Aron ako kay istorya din eh. Oh, okay. Sige ba, wala problema. Ay. Oh. Saan ka? Bay. Naluoy ko ni Tisi, bay. Bay. Luwas bitaw kay ko ng bihan na, eh. Naundang suila. Mabdos. Yun niya, ang laki. Wala magpakita kay ipalayo sa mga ginikanan. Gusto na ko siyang tabangan, bay. So, wala yung magtabang niya. Ako ang mga mahan sa iyong gisabak. Zah! Frederick, Bisan pa sa nitabo ni mo. Mahal gyapon ti ka, Tess. Mga andam ko mga mahan sa iyong gisabak. musugot ka lang ang katawan sa mga tao. Wa ko'y labot. Kung ilam mo kung biyayon, Tess. Ay importante nga mahal ti ka. Fred, Aun sa man. Mahal pa ko ni mo, di na. wa magudawang akong gukman nimo. Hangtod karon love, kaayo ta ka. O kung mauna, dawat ako. Aron mataw ng imong anak nga may ilong amahan. Dili ka magmahan ni nakabot nimong hukom, Fred. Gano'n magmahay man ko. Nga love takay ka. Fred, I love you, Tess. I love you too, Frederick. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Dati mong pag... Usahay, may madungo kong istorya sa mga tao nga nung namunit kog babae nga mabdos. Pero wala ko iksabayan ang ilang mga gipanulti. Ang importante nga nagkasinabot mi ni Tess ug malipayon mi sa among pagpuyog. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Frederick nga taga Calatrava Negros Occidental. Uban sa awit nga yang kipangayo, awit nga nagaluhan, maging sino ka man. Mahal kita,
mahal kita maging Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo Daring o gabi sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papedaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumin, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard. Unsa man ta dito pa? Mamay ta. Mamay? Kinsa may kaslon? Ikaw, ug si ina. Unsa? Ngano gud? Nag, ang tinuod, dunay sakit ang amahan ng ina. Og kamera mo'y nahibaw, ani. Di ba sad anda mang iyang papa nga musulti niya. Oo na. O gusto sa iyang papa nga kung mawa man siya ning kalibutan, ha? Gusto siyang maniguro nga naa sa maayong kamutang iyang anak. Og ako nga iyang best friend, mo iyang ihangyo. Pa. Pero di man sa nibugat para ninyo. Kay mag-best friend man sa good mo ni ina. Pero... Nag, hatagan na tog assurance ang amahan ni ina. Mahimo ba? Thank you. Salamat. Okay ka? Okay na lang. Huwag ako makasabot nga nung mapugsanon kayo sa papa nga magpakasal kang duha. Huwag wasa ko makasabot nga nung nisugot ka. Oo mo sadang gusto sa kong amahan. Kanya, saon man ni nato nga wa man tay gusto sa usag-usa. Ina, love ti ka. Pero, as a friend ha. Pero karon niya, nakasal na mo kita. So, ayun na to. Basig mo work ta, di ba? O nagdili mo work. Ang atong friendship may mabutang sa peligro. Dili ko ganahan mawa ka na ako, Lino. Dili ko maka-imagine sa akong life nga mawa ang akong best friend. Ikaw black kay. Mo-work mo tao, dili. YBI. Padayon na nga tong friendship. Bantay lagi, ha? Yeah, kumusta naman mo ni ina? Ayun sa man, nagkasinabot ba mo? Magkasinabot mag miniina pa. Pero, wapo ko special nga feelings para niya. Kami garagdang akong pagtanaw niya. Sige lang, bago pa mansad mo. Nag-adjust mo. Ilabi ka na nga, huwag yung ka makasuway o uyab-uyab. Diretso minyo. Mao gani pa. Kay wa pa magduta sa kung haw na gud nga magbinyo. Ambot ba? Wa pa may babae nga nakakuha sa akong atensyon. Oh. Kali pa. Ina, hello. Lino, Oh. wala si Papa. Patay na siya. Recorded by Radio Mo TV. Wala yun si Papa. Huwag ka na magkapil, kapil ha. Galit kayo. Sige, sige. Hilak na para mugan-gaan ang imong pamati. Ayaw ka kong biyahe, ha? Please, Lino. Mo ba? Naluoy ka niya? Oo. Naluoy ko niya. Basig love na ani mo si ina. Labo taon. Wa pa ko nagustuhan nga babae, Brad. Oh, basin og sa laki ka nakagusto. Umuwi. Sige ko balik-balik sa kuna-una si Brad Camila. Nganong kang nakasulti siya to? Ug... Nganong murag... Lahi masadang akong gibati pag-gunghong niya na ako.
Nabayot pa ka? Unsa? Na ako'y kaila nga ingon ana yung gibati. O confused pa siya itong higayon na. Pero na-confirm niya kung unsa gid siya. Yun sa man niya? Nitilaw siya babae. Ha? Kadit sa... Lino, ano man? Kinam-hinam na kayo ko ni mo. Kon murag guwa ko sa kondisyon. Ha? Ikay nang hagad nga wakas sa kondisyon? Unsa ko ni? Lino ni anak ka din Padayon na lang ko ni natukod. Dili lagi ko. Pag-ilis na lang kay magawas na ta din. Sa ato pa, confirmed na nga. Oo. Lalaki akong gusto. Oh, Sorry na. Pero, undangon na to. Mag-iyahay na ta. Gusto kong mag-focus akong kagalingon karon. Kaya murag, wa na gid ko makasabutan eh. pero friends man kaghapon ta. Oo, siyempre. Best friends ka punta. O kung makakwarta ko, ako na mo bayad para sa tong namin. Walang damhan o murag kanus alam kung gikasal mo ni Ina. Nya karon nanamoy tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao gid. Paabot na sa mi nga maanal na gid mi. Oo, aron libre na silang magpakasal sa iyang uyab. Oh, may uyab na si Ina pa? Unsa ano kapag sulti nimo nga busy man kaayo ka? To di ay. Lino si Aldrin. Al si Lino, ako ba na? Ex na no? Hmm? Lalaki ba watong gayon na? O, best friend, in fairness ha? Magiging kang mamili. Gwapo si Aldrin. Salamat. Pangyo ako, be. O ba ni sa si Aldrin mamalit sa mall? Ikaw di ay? Na ako importante nga kaugod. Sige na, please. Salamat, Lino, ha? Nga, imo di kong igahin na oras. Siyempre. Ikaw pa? Hmm? Oh. Uy, anong kitutukan ko nimo? Kung ako'y babae, nga, banati ka, dugiti ka buyan. Pasalamat sa ka nga nagkabuwag mi ni Ina. Kay, di unta mo kaslunon ron. Lino, Ano sa to? Anong gibuwag dito nimo? sorry na. Nadalan ko. Ang tinood lang, bisexual ko. Magagusto ko babae o magagusto sa lalaki. O sa tinood lang, mata ko nimo. Nabuhan ba ka? Ayaw itaw natagi og rason nga matruma si Ina sa mga lalaki, ha? Tarungan na mo kaugalingon. Ug tarungan nga akong amiga, palihog lang. O kung kinahanglang mulikay ko ninyo, buhaton ko na. Dili lang maguba ang iyong relasyon. Palihog lang, Aldrin. Pagpakalalaki, kung mahal yun mo si Ina. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. This on the phone. I'm never. Dali na tayo pag akong kagalingon. Kaya kung ano na ako, attracted ko ni Aldrin. Pero dili na ko kayang pasakitan si Ina. Maong ilikay ko niya, kutob sa akong mahimo. Dini na ang kutob. Dagang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga higalan, kaagi ni Lino nga taga Poblacion Liloan, Cebu.
Uban sa awit ngayang kita kayo, awit nga nagulahan, too good. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Arian. Sa di pa lang usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Take a bow. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababae nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ano ito matitampo? Migdas sa nga Arian. Recorded by Radio Mo TV. Sigurado gyud ka nga maglain mong ni? Oo ma, taod-taod na sa baya ni. Oo niya, kay wa pa man mo makasal na. Anak mas pa dong ma. Taod-taod na ning nil, o sigurado na may sa usag-usa. Usap-usap ma, daghan pa ng mga unyabron nga nagpuyo bisag wa pa sila makasal. Pero Arian, lain mong gutanaw. Makarong panahon na, di na mo mataron mo uy. Kaya ang katarungan gani sa uban nga mas maayo ko nga magpuyo sa una magpakasal, aron mahibaw-an gid ang batasan. Nahala sige. Ikaw good. Dili ka man gyud mapapildi sa akon unsa may istorya nako. Mama sad papilti pa uy. Istorya naman ang ako kuy. Nasa baya kuy point, mati pa? Nahala sige, maulaki. O niya, kano sa aman mo mamalhin. Nalipay kay ko love nga nakalain na kita gato. Ato di ni, nangabang laman ta. Aw. Puhon, makapalit na gidong yata atong kaugalingong yuta para sa atong dream house. In God's will, love. Yes. Atong bunyagan. Ha? Bunyagan ba uy? Ang kwarto ko. Uy! Lafot sa bawi kung asa pa. Wa para ba ko ligo? Aw, ako'y ligo ni. Kinsa man yung number? Hello? Hello? Si Ate Arian eh? O ako ni, kinsa ni? Si Claire ni. Mong ikakaw. Oh, Claire, ano man ka? Naghilak lagi ka. Mangayo ko si Bugtapang, Pi. Wala ka ko'y kalay kaduulan, good. Ha? O sige, ano ako sa amo? Ano ta mag-istorya? Claire, anong gada ka magbag? Nilayas ka sa inyo? Pwede ka rin ako sa inyo. Nga naman di yung sinahitabo. Gipalayas ko nilang mama o papa. Claire, Mabdos ko, ti. O diyawa ko barugi sa nakapamabdos na ako. Dahil naglimog, nagigugugan sa akong agay buhaton, ti, uy. Tamahi ko, ti, bi. Gusto na lang ko magpakamatay. Claire, ayaw ana ha? Ayaw kita hunahunag dautan, di na maayo. Pagsuway lang ang tanan sa imong kinabuhi. Naa naman na, sige na lang. Ano lang sa katipo namo? Tabangan ka naman sa imong Kuya Neil. Salamat, eh. Salamat kaayo. Mau ba? Aw, ako love, wako'y problema na. Tabangan na to siya, kutob sa atong mahimo. Isusad ko na atong pasagdan. Ngalig makakunaw na ginoon og bati sa iyong kaugalingon. Ato pang konsensya kay dinhi man nangayog tabang na to. Thank you kay love ha. Thank you kit kaayo. Mura naman sa kunag mangkod ako si Claire, Kuid. Nakasabot ko. Mau, sige lang. Naamtay extra foam, ipagamit lang na niya. Thank you, love ha. Huwag kaso lang, uy.
Sige na, ihatag ni niya ang extra foam. Sa sala lang siya pakatulog ka, ha? Naram sa electric fan dito. Sige, love. Buntag naman di ay. Mabangon ako rin makaluto ko pa, mahaw. Good morning, te! Kaan na, te! Uy, Claire. Ikaw na nagluto. Good morning, love. Si Claire Gin ang unay ugluto niya eh. Nahibong gali ko pagmatan ako kay nanay andam nga pamahaw sa lamisa. Maayo na lang, te. At least makabayad ko sa inyong kaayo na ako ni kuya. Nga inyo kong gipapuyo din og libre ko sa tanana. Way kaso, naon sa baya ka. Ikaw pag-amping ana imong gimabdos ha, kay dako ra barantiyan nimo. Hapit naman ka mga anak no. O, te. Puhon mga sunod buwan na. Ah, mao pa? Og puhon te ba kung mga anak na ko? Mangita ko trabaho aron makahinahinay na kog bayad din ni kuya. Ay pagkunahunaan ang bayad nimo namo. Ang importante nga mahatagan nimo maayong ugma ang imong anak. Abang! Ate Aryan! Si Claire! Kinuo ko. Mga anak natinghali siya. Ako tawag si Neil. Recorded by Radio Mo TV. Maayo gani, love. Normal delivery ang pagpanganak ni Claire. Salamat in taon kay Ginoo. Og love, salamat kay nimo ha. Way kaso, love, oy. Mao ba? Nanganak na di ay. Mao na tiyo. Unsa man wa may plano mo tan-aw? Sige lang. Magduawan lang yan, media day. Salamat nga imong gitabangan imong gigagaw day. Unsaon nga perti mo sa din tao na mong isura din eh. Daghan baya sila. Mao bitaw na among gikayubsa niya kay nagpamabdos na yun siya. Wagin siya nahuna sa among kahago ni mama niya. Sige na lang ko tiyo, Kuit. Naan naman na. Okay raman sad na. Ani lang sa siya namo. Total, wa pa man may gibuhit ni Neil. Ay, pagkaswerte na lang yun niya nga nakaigagaw siya sama ni mo. Tiyo, gid uy. Sige na tiyo ha. Kaya napa ko'y bahato dito sa bahay. Ingnan niya lang ko kung kanus amo mo ani sa bahay. Pero boy, nagnaning bibiha, uy! Maulagi kuya. Buyag na kaayo, oy. Amayan kay sila nakupot sa anak ni Claire. Pwede na kayo mapapa. Uy, makalingaw naman ang among baby, oy. Si tita na sa'y pakugos sabi, si tita na sabi. Sige na ba? Oh. Hala ka po, at napirapuyag sa baby. Si Mama. Hello, Ma. Nak, asa man karon? Duty ko mga naman. Aw, dito mong gugugikan sa inyo. Wa day trabaho si Neil? Ha? Naaman, Ma. Badungan kayo miglakaw ganina nga naman. Aw, naamang gud siya dito sa inyo, nak. Ay, mao ba, Ma? Basit na nalimtan mo ang nibalik. Ay, kuan manggod. Unsa man, Ma? Wa na ko eh. Kalimti na lang to. Sige na, i-off na nila ako. Nagtrabaho ka man ka ha. Sige, Ma. Bye. Ay, kapuya, uy. Ikaw na mo kipuhat sa opisina, uy. Sakit
Panihapon nyo. Gutuman na baya. May untag nagluto si Claire da. Nakabisita ka gidunis ato, nak. Taod-taod na sad baya nga wa ko makalaag din kay busy lagi sa trabaho, ma. Si Neil, hain man. Naas bahay, ma. Naman to siya gibuhat, mawa mo kuyog. Mao ba? Unsa man ko na iyang gibuhat? Milagro? Ma, doon sa kong kakalain ko nimo. Ambot lang na anak man ka. Ambot lang yun. Basta kailain yun akong feeling ni Neil og ni Claire. Panidina sila, nak. Basig nagbuhat na nagmilagro nga wa ka mahibaw. Ma, Karon, inig-uli nimo. Sila ramang yung duha ang nahibilin dito. Basig masakpa na gid nimo sa akto. kalain na pa hinuon sa kong gibati. Imbis ko yun ang nga dautan, mura naman hinuon kong nagduda sa gisulti ni mama. No, di ko matuo. Nasayop lang si mama. Nasayop lang kinunta siya. Ngayon ako doon sa mga. Kinuo ko nasayop lang kinunta sa mama. Pag hinahinay ko plakaw. Uy, tao din sa sala. Ang bata, naara din siyang puna na to. Kinuo ko, asa day sila? Nas kwarto? Dili mahimo. Atuon ako. Ate! Gaon sa mo din niya? Kinuo ko. Kahimo mong milagro din niya. Ayaw ko kupte! Ate, pasaylo ako. Kapag ka si mong naong, pamangkan ako tabagi mo na imong ibawas na ako. Love, pasaylo ako. Pasayloon? Ingon lang anak ka sayon? Pero alam ko ninyo gibuang ha? Grabe mo ka mga baboy! O ikaw, Neil, ayaw pagdahom nga naapay kasal nga mahitabo natos umaabot tungkol kay undango na tani! Di na ko nimo! O ikaw, Claire, balik sa inyo kung asa kagikan! Bagakag daw! Ate! You look so dumb right now. Just Grabe ka sakit sa ilang gihimo nako. Hangtod roin ako paghihapong gidada ang sakit nga ilang nahimo din hinako. Sa pagkakaroon, murag maglisod ba kog hatag sa kong pasaylo. Kung mahitabo man, ginuoray mahibaw. Dini na lang kutob, daghang salamat, RMN. Ma, imo lagi nang gihipos imo sinina. Asam day ka, ma? Dili na ko magagwanta uban sa imong amahan, anak. Mao mong biyan ako din Ha? Imo ming biyaan, ma? Oo. Og ikaw na'y bahala sa imong mga igsuhon, ha? Arby boy. Ma, maluhin taong ka, ma. Ayutan mig biyahe, ma. Wan ay makapugong na ko, Arby boy. Bahala na mo din Ma, imig biyahe, ma. Ma! Nibiya gini dato gijong inahan. Mag-unsam tayo ni pa. Nagibiyaan naman tang mama. Ayaw mo kabala ka. Makaya ra na ako ni. Mabuhi ta mo bisan ugwa na si mama ninyo. Sige lang pa. Kung mudako na niya ko, mangita ko og trabaho. Aron makatabang ko nimo. Pa, naunsa day ka pa? Lain mo na paminad ako sa kong lawas na ka. Huwag naman ikadlaw. Di ko mahimong mo trabaho. Kuan mo gud pa ka nang wa na tay bugas ba? Giguton man ako mga manghud. Anala, lakaw lang una sa atong suki ka tindahan na ka. Pangutang dito.
Oy. Dili mahimo. Dako na kay mag-utang nako. Ingnan si Papa nimo, pabayri ang inyong utang. Una mo mangutag usab. Bisag usa lang ko kakilo nang para amo lang paniud to. Bahala ng mga pasmo. Mga pasmo mo dito. Di ko magpautang ninyo. Asam ko ini paingon. Nung imong pautang na mo. Wala ba ikaw na ako mga manghuda? Anong banha sunahan? Magpaduol ko. Uy, boxing rin eh. Upalisan ako, gidako lang nagboxing. Hoy! Boy! Suwan! Kaya kang mapil boxing! Dahil may premium ka daw! Suwan! Sige, Noy. Maapil ko. Nakidaw ko. Magkakultar ko ini. Magapalit akong pagkaon sa akong mga manghod. Recorded by Radio Mo TV. Inuog ko yung taon, nak. Anong imo maning gibuhat? Sige. Buhat. Sige lang, good pa. Nakakwarta masab ko. Di na ko gusto nga imo panimbuhaton, ha? Gusto masab ko nga. Inikadako na ko pa. Mahimo kong baksir. Ayaw, nak. Kumudako ka na gani, pagita og laing trabaho. Ayaw anang baksing-baksing. Kaya sakit-sakit ang nasa imong lawas. Pa, karon nga dako naman ko. Mananghid ko nimo nga manarbaho ko. Asa-basab ka manarbaho, nak. Ay, dinir ko sa ato sa jinsan pa. May nitabang na ako. Iya kong ipasod og kolektor. Oh, ikaw nang mahibaw, nak. Ayaw ba yung taon kalimot na mo, ha? Ay, kabala ka pa. Ay, muli ko nini sa ato kada sweldo na ko. May gani kay buutan na sa pangnahimo na kong mga amo. Kada sweldo. Ako katagas papa. Hi! Ikaw rin bago naman kauban din eh. Oo, Ako si Inday. Ikaw? tawagan ko og RB boy. Ano sama ko? Ano si Inday naman ang pirmi ang niya sa kong una-una? Gugma na ka ning akong gibati niya. RP boy. Muna'y tinuod ay. Pirmi kang nagkasol sa kong una-una. Og sure ko, nga gugma ni akong gibati ni mo. I love you, day. Oh. May paglaong ba ko, day? Baka kung rasid kaayo ko kung moingon kung wa ko makagusto ni mo, RB boy. O sipot mo ipasabot, day. Naigugmasat ko ni mo, RB boy. O gisugot na ka. Yes! Salamat kay Inday. Daghan yung kayong salamat. Day. Gusto ka ni nga tong kibuhat, RB boy. Ganun dili man, ha? Nahadlok man ko, oy. Mahal ko ni mo, dili ba? Pusa ay kadlok. RB boy. Huwag ko makapagkong sa kibati. Nakuha ko yun ang pagkabay ni Inday. Pero huwag ka magbahay. Kay ako ang nakauna siyang pagkababay. Ha? Mabdus ka? O RB boy. O kinahanglan nga imo kong pakaslan. Kuan day ba kining abi nimo? Di pa ko andam nga musod o kinabuhing minyo. Napa ko'y mga igsuon nga kong tabangan. Unya, unsaon man ni ron? Ang masabog imo kong pasagdan ini nga akong kahintang. Day, magsutil niya ta pag-usab ha. Muli isa ko sa amo. Magigsulti ko sa kong amahan. Uy, di mahimo nga magminyo ka karong panahon na RB boy. Pero nga naman pa. May trabaho naman ko. Di mahimo, nak. Kay kaslunon ang imong igsuon ron tuiga. Magyayong mo og tuig. Di na mayo. Kung gusto ka,
Pag live-in lang una mo. Kay mabdos naman ka ng babae. Oh, sige. Musugot ko nga mag-live-in lang ta, RP Boy. Ang importante, nga may ilong amahan ng akong anak. Pero mao lagi day. Di pa gyud ko makasiguro kung kanus ata magpakasal. Okay ra, uy. Ang importante nga magkauban ta, RP Boy. Inday. Igun ini din yung minyo-minyo. Kakapoy pa ini, uy. Day, lagu kasuko good. O kinsa man ko dili masako nimo? Nga dili man mapaigo sa atong panginahanglan dinhi sa bay ang kwarta nga imong gihatag nako. Saan mo na nga, moro gani akong kita. Ay di man ning kamot ka. O kana pagsigin mo practice og boxing madomingo hunungan na na. Muni katag di malas na to. Dili day. Sa una, gamay pa ko. Nangandoy ko nga mamahimong boxer. Ug dili ko mahunong hangtod nga dili ko katagag katuman ang akong pangandoy day. Aw kon mauna. Pag inusara dinhi kay mubiya ko nimo ug dad-on ko ang atong anak. Day. Sa gamay lang hinungdan, gibiyaan ko ni Inday ug ang among anak. Hangtod karon, wa ko na sila makita pa. Sa pagkakaroon, ni anak ko sa Cebu. Usan ako ka boxer. Kanimo Inday, kung nakabati ka man karon, hinaot unta nga magkatagbo pagbalik ang atong daan. Dinhin lang kutob, daghang salamat sa pagtagan ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Magkita maghigalang ka gini RB Boy nga taga Jensen City. Uban sa awit nga iyong gipangayo, awit nga nagulahan. Para sa iyo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Kaagi kibata no doa sa radyo ni Ricky Persuel o garing o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa gawit. I-address lang na inyong tulumanon, handumanan sa gawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.